Gipa sa kaanong kasong attempted homicide ang upat ka mga individual, apil na ang duha ka 16 anyos nga gitudlong nangulata sa usa ka 16 anyos niadtong weekend sa Barangay Poblasyon sa Talisay City. Ani ang report ni Fe Maridumabo. Nihuboy ang dagway nining usa ka 16 anyos nga lalaki, taga Barangay Lawaan 3 sa Dakbayan sa Talisay. Human siya gitabangan og kulata sa upat ka batan-on sa usa ka imnanan sa Barangay Poblasyon Talisay City. Nitong pasado alas 3 Sabado sa kadlawon. Giduol siya sa upat ug kalit lang gikulata hangtod nga gibiyaan kini nga nagkadugo. Sa gihimo nga investigasyon, usa sa mga suspetsado nga 16 anyos ang unang nitahan sa kapulisan. Hinungdan nga natultulan og nasikop usab ang laing tulo pa ka kauban niini. Kinsa ang upat napasakaan na og kasong attempted homicide. Matod pa, nahimo nila ang pagpangulata kay nagtuo sila nga ang biktima kauban sa grupo nga ilang kontra. Usa ka minor, mo lagi nilapas na mga kadlaw na nagsusuloy gihapon. Lo in town kay natripan og naay grupo pos laing batan-on and then nadapatan yun. Alaan lang siguro kay kining burag something nga pareha kunog nawong sa previous nga kabikil nila nga sa mga miaging higayon. Gitugyan na sa CSWD ang duha ka mga minor de edad nga mga suspetsado. Subay sa hitabo, garoving na ang Talisay City Police, di lang kutob sa alas 10 sa gabi, kundi hangtod na sa alas 4 sa kadlawon atol sa pagpatuman sa oras sa curfew. Subling pahimangno sa kapulisan sa mga imnanan nga bantayan kung si kinsa ang manag-inom ug kun adunay mga minor de edad daling makig-alayon sa kapulisan. Ug niyay hangyo sa Talisay City Police sa mga ginikanan. Itong hangyo lang sa mga ginikanan, ini kagabi, yun, importante gid kayo nga nakabalutaw og asa kung lawom ng gabi na may mga cellphone na itong mga atog yung pugso na pagpauli. Kay ang tendency nga ma-involve or mabiktima sa mga kagubot is mapunggan. Samtang paday ng ilang pagpatuman sa Safer Cities Initiative, nabantayan nila nga ni minus na karon ng ilang mga nasita. Oba ni Godfrey Rilien, Fe Maridumabo. Balitang Bisdak.